Social distancing na supak sa relief distribution sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, gawas nga wala matuman ang social distancing. Mga bata o mga buntis nang gawas sila mga balay atol kini sa pag-apod-apod sa second batch sa relief operation sa Cagayan de Oro LGU ngadto sa mga residente sa Barangay Makabalan. Mga bata, mga buntis, mga senior citizen ug mga taong wala gasuot og face mask makita atol sa second batch sa food relief distribution sa local government unit sa Makabalan National High School sa Cagayan de Oro City. Gani wa na matuman ang social distancing, diyang nagdasok ang mga taong buot mokuha og ayuda. Ang mong senaryo, ginabawal subay sa guidelines sa Modified General Community Quarantine. Aminado ang LGU nga wa nila nahimo ang house-to-house distribution tungod sagad sa mga hatagan anaa nagpuyo sa mga iskinita. Makamoji na siya ang kamaturan. So challenge kay sa mga part. So isa na sa mga challenges nga kung mag-house-to-house mi dagan kaayong pwedeng magsinamok here and there. Di mi kabalo kung gituyo ba o dili. Pero inana mga challenges nga mong naagian. Dismayado si Barangay Kapitan Norbel Saa sa nahitabo. Tungod wa kuno nakig-coordinate kanila ang LGU sa distribution, hinungdan wa nila maabisuhan ug maplastar ang mga tao maong nagkagubot. Bisan sa presensya sa kapulisan ug mga personahe sa Roads and Traffic Administration kon RTA, wala gihapon makontrola ang pagtapok sa mga tao. Kay katong among pag-distribute sa una sa mga ingana nga kadaghanon, dili man sa ingana nga sistema, ang amo i-house to house gyud para ang social distancing ato yung mapatuman. Karon kay isa raman ka area ang ilang gikuhanan diha lang sa Makabalan National High School naglinya ang katawhan, so malisod kayo na mapugnan gud sa magdikit man gud labi na karon kay medyo init. Real nang hinaot karon si Kapitan Saa nga dili na mausab ang panghitabo sa iyang barangay ug nang hinaot sab siya nga dili kini mahitabo sa ubang barangay tungod na balaka siya nga basig adunay mataptan sa COVID-19 kung magpadayon nga dili mapatuman ang minimum health and safety measures sama na lamang sa social distancing ug pagsuot og face mask. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.